Olivia, ginaingon, dili ta ng bride successful o dili ta ng buko failure. Maong dili magpalapi og panghambog kaysa diskarte ra ta magdaog. Mo kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Oh, kinsa na? Pakalma lang, ako ni imong anak. Awa. Sus, kuyawan ako na. Abi na kong kawatan. Sorry pa. Asa man ka? Alas 3 pa mas kadlaw, no? Olivia? Mangumpra pa. Ah, sa iyo agad. Ano ba kapili kog labas ng mga isda pa? Ah, kanita kay manglamos ko. Ha? Manaman pa? Ubananti kasi imong pagpangumpra. So si Papa, uy, murag karon na jud ko mangumpra sige Ubananta ka. Ubananta gyud ka. No? Daghan na ra ba mga buang rusdan? Mga buang sila pa niya. Ako mas langit kiton, be. Kana sa kalang nahimong ungo, Olivia. Pakyawan na ning usa ka banira, Olivia. Hmm? Jackpot na kaana kay mixed seafoods na siya. Ay, kanay bahala nga mo presyo sa imong mga suki. Ariel, may dyan kag sales stock, no? No wonder, dagha mga babae nga madas imo diskarte. Tinuod ni! Ay na naman itang samok ha, Olivia. Samok nito. Kung man, imo ning kuhaon kay kung di kay hatong niglain. Hala, uy, hilig dyan na siya manghatag slain. Uy, grabe kay kayi. Ay na lagi magitag samok. Sige, go na, anak. Pila man na. Salamat, Lord. Nahurot yun ang akong gitindang isda. Ay, nanimahot yung isda, oy. Magpatuwa pa yun, nga limpyo siya. Hello, Bria. Oy, kung sabi taon ka, kasi, kung kung saan, Libya? Hala, nakabati ko sa lang doon ako nga. Palit ako isda, oy. Palit ako. Sabay na ba? Ay, klaro, nagselo si Christy sa Yambana. Palit na. Pag-himo skandalo na rin, Hoy, Ida. Olivia, Hoy, sa kadiha, Christy. next time, di na ka makapitinis amo, ha? Aro lang magpakita sa imong kaanyag. Bisa kung sa unday. Nanimaho kang langsi sa makalangsi sa isda nga imong gitinda. Lo, giunsa di ka sa akong mga isda, Christy. Ay, Libya, bida. Biya lang din ni Chris, ikaw. Sige na. Huwag mo ko Ah, manghilabot Libya. niya, uy. Ay, Huwag ko manghilabot Libya, sa mga lang asawa din, rin. Nga doon na siya, nagselos ta siya. O, nagselos ko. Nakita tamong duha nga nag-holding hands. Gikuptan pa nimong bukton ni Riden. Hala, no? Kalain sa ginakugunitan ang kamot sa imong bana nga naghatag ba ko niyag sukli. Matagak niyang kwartas kanal, kaanukon, kahano? Ilong, oy. Ingon ana gid mo mga way gradusa. Hala, ha? Ikaw, ingon ana sa danandag ko grado kung makaistorya? Wagas? Sa man na, Olivia? Okay na ta, ha? Kuya, O, na, gid. kung makasuna, grabe man. Uyab na ba Say, lang okay, duha? uy. Uyab na ba ta ba? Paspasa sad good. Relax lang sa, relax, paspasan chill. ako para may bawaan ba? Sige na, good. Sugtan ako. Aron, di nakasilusan na ng Christy, uy. Way angay kasilusan si Cristino. Kay amigo ramis iyang bana, ang angay niyang buhaton, ang angay buhaton ni Christy, buhatan niyag maskaras reden. Kanang itong parehas sa kabayo nga one way ray makita. Paita sad, uy, ako silusan niya nga nanimaho mo kong isda. Sagdi lang, nanimaw, kag isda, humot man sa kagkuan. Unsa? Taler. Joke. Kay niingon makang humot kong taler. Sige, uyab na tang duha. Usa? Lagi. Yes! Oh! Uyab na mo, John. Tara ko sa iyong kasala. Sama dari din, oy, kasal, gidayoy. Wa pa gani mo abot og sa katuig ang among relasyon. Ikaw gid rin din, oy. Parang madami na tani. Ay. Wow, pag yun. May Ay. pahapak-hapak pa. Kasweet ninyong duha saya. Ay, Nga na baka mamitan pa kag buhok, oy, kasakit. bida ka. Noon lang agay. Agay, oy, Riden, ang sama ni asawa, Riden. Gusto na, Christy! O magamusukol. Di na angay pa, oy. Nagpatara lang ka na nga, gibugno ni Christy. Sagdi lang gud pa, oy. Kinsa ra may nahimong batik, di ba? Siya raman sad. Bright siya, ako bugo. Pero gibuguan ko niya siyang gibuhat nako.
Paita bayhana. Wa gamita iyang ka bright, namugdo lang siya bugo. Why bogo, Olivia? Ikaw, dili ka bogo, oy. Kung di ka padayon kapag eskwela, bright man ka. Bright sa diskarte pa, di ba? Reden, Rad, bago pa kong kaliko. Panara po dito, ligo baka ka. Tapoy ko. 2 weeks lang ako ni mong hinapti. Ay, sama na eh. Mag-ano na mo? Langan. Mao ka. Talikdan na lang ko nimo. Unsa man? Suko gihapon ka na ako nga akong gibugmong imong kabit. Ang mabaho eh, kasi di na ako kambis-libya. Kuya naman. Isilo eh. Namita sa imong uto eh. Bright mo ka. O gigamit ako kung ka-bright. Mao man bitaw nga nagselos ko niya kay akong giobserbaran nga uga na kang tinagdan ako. Masakpan ta gani mong duha ni Olivia. Magkadugo gid mong duha rin. Isda! Isda mo diyo! Isda love aspa! Olivia! Wala si Christy. Isuga ko niya nagpaingon ako. Dagan ko. Ayaw pagdagan animal! Bahala ka niya, oy. Di na ko pasagpa o pabunog ni mo o gitaro ni mong kumbuhok. Likayan ta kang bayhanak. Sakinan! Pastilan. Si Chris di nakaingon. Nganong nadumbulan ka sa kinan, Olivia? Nakilid naman ko pa. Di pa ko bat yun nun, oy. Ugma gani, makagawas naman gani ko din sa ospital. Og, pa, gihatagan kong dakong kantidad sa nakadumbol na ako. Dato man kay siya pa. Nay, kana ay kanang gisunog supre. Mo na gihatag sa nakadumbol na ako. Tanawa ko na ba kung pila na. Pila pa? 100,000? 100,000? Imong giiha pa? Di mata-mata ko lang. Hindi bagon. Patay ka. Ako sa ibantay ni mo din sa inyo ha, Olivia. Kay nipalit pag pain reliever ang imong papa. Kini. Naunsa ka, oy. Unsay kini, Junjun? Makalugar ta kay tuwa pa man syudad ang imong papa. Traffic kay dito ug dugay pa to siya mabalik. Uy, kiss ko sa akong lips. So, para pa ko'y panong brush. Ilang humot man kang lips. Sabi niyo, eh? Sagdi lang. Lami mo kayo. Lami mo sa nang baho-baho na may ba. Olivia. Tay pa, uy, inahinaya lang. Uy, kisakit pa ba niya akong batang? Oo, lagi. Hinahinayon talaga. Kalami ba ang pagkakumutan siya? Kini. Lami ang katambok ini. Ay, nagbawas, Olivia. Ikaw rin, ay. Ayaw, pag-iyo kay sakit magkangin ng bataan. Dili mo bahos ko, uy. Bawas ka sa Junjun. Olivia. Ay, kalami. Bawas ka. Kini. Ipasuot mo ni. Kausara cute na maplus dayon ko ug nawagtang ang kaselosa ni Christy diri nako. May kalinaw na kinang ilang pagpuyo ni Redan. Og nahimo naming suod nga amiga ni Christy kay sila man si Redan ang gikuha namong ninang og ninong sa bunyag sa among anak ni Junjun. Happy-happy na lang ni. Walay away. Because life is short. Live life to the fullest. English to ha? Mga kato mga kasama ang kaagi ni Olivia, dinhining tulumanon. What's the style? Live life to the fullest is style. Follow for more drama.